Salmo 51. Pag-ampo alang sa kapasayloan. O Dios, kaluy iintaw nako, tungod sa gugma mo nga walay paglubad. Papasa ang akong mga sala, tungod sa dako mong kaluoy. Hugasi ako sa tanan kong pagkadautan, ug hinluoy ako sa akong sala. Giila ko ang akong kalapasan, ug gibati ko kanunay ang akong mga sala. Nakasala ako kanimo lamang, ug nakabuhat og butang nga giisip mong dautan. Busa, husto ka sa imong paghukom ug pagsilot kanako. Gipakita mo ang imong pagkamatarong. Dautan ako sukad ako mahimugso, ug makasasala sukad ako ipanamkon. Apan, ang imong gikinahanglan, mao ang matnud-anong kasing-kasing. Busa, puna ang akong kaisipan sa imong kaalam. Hinlui ako, pinaagi sa isupo, ug maputli ako. Hugasi ako, ug mahimo akong puti gayud kaayo. Pabatia ako sa tingog sa kalipay ug pagmaya, ug bisan gipigis ug gidugmok mo ako, malipay na usab ako. Ayaw isipa ang akong mga sala, hinuon papasa ang tanan kong pagkadautan. Putlia o Dios ang akong kasing-kasing, ug hatagi ako bag-o ug masinugtanong espiritu. Ayaw ako isalikway, ug ayaw ipahilayo kanako ang imong Espiritu Santo. Ibalik kanako ang kalipay tungod sa pagluwas mo kanako. Liguna ako ug himuang masinugtanon kanimo. Unya, tudluan ko ang mga makasasala sa imong mga sugo ug mamalik sila kanimo. Luwas sa ako o Dios nga manluluwas ko. Ug sa kalipay awiton ko ang imong pagkamatarong. Tabangi ako sa pagsulti o Ginoo, ug daygon ko ikaw. Dili ka gusto sa mga halad sinunog, ug kung maghalad ako kanimo niini, dili ka malipay. Ang halad ko o Dios, mao ang espiritu nga mapaubsanon. Dili mo isalikway. O Dios, ang kasing-kasing nga mapaubsanon ug mahinulsulon. O Dios, kahimuti ug tabangi ang Sion. Tukura pag-usab ang mga paril sa Jerusalem. Unya, ikalipay mo na ang hustong mga halad ug ang tanang halad sinunog. Lakip sa mga turong baka ihalad na diha sa imong halaran.